Karong ibutang ubos sa MECQ ang Zamboanga City sugod ugma na balakang pipila ka Muslim religious leaders sa syudad labi na sa pagsaulog sa Hari Raya o Idil Fitr sunod semana. Inigipaubos na sa MECQ ang Zamboanga City 10% capacity lang sa mga gitugutang motambong sa religious activity sa syudad. Busa maapektuhan kuno ang pagsaulog sa Hari Raya o Idil Fitr sa Zamboanga City karong May 12 o 13. Butang gikabalakan sa Muslim religious leaders sa syudad. Mato di Ustad sa Junaid Musa sa Santa Barbara Mosque sa paningkamutan nila nga mokontrol ang tao sa kasaulogan sanglit gikonsidera kini nga selebrasyon sa atong kaigsoonang Muslim human sa kabulan nga pagpuasa, fasting o panahon sa Ramadan. Naguol man sila apan nakasabot kuno sila sa tumong sa lokal nga kagamhanan. Yung mga bata na wag na ilabas sa araw ng Hari Raya, pati yung mga senior citizen. Oo. Yung lalong-lalo yung may mga sakit, may karamdaman. Opo.